Danyo sa agrikultura ug fishery sector sa Northern Samar nunot sa baha mikabat na sa kapin 187 million pesos. Kanang ubang detalye sa report ni Femari Dumabo. Sa pagtugpa sa presidente sa Tacloban City, nagpatawag nilang kiniugtigong pinaagi sa Zoom sa usa ka lawak sa airport. Mitambong sila si Catarman Mayor Francisco Rosales ug si Northern Samar Governor Edwin Ongchuan. Usa sa ilang gipadayag ang mga pagkaon nga labing gikinahanglan karon sa apektado sa pagbaha. Matud kay Governor Ongchuan, nakipag-coordinate na sila sa DSWD-8 ug sa OCD-8 para sa damage assessment. Gibanduan na usab niya ang mga apektadong LGU aron sayran ang gikinahanglan ug kun pila gyud ang gibiling dadyo sa kalamidad. Gipakita sa mga opisyal sa presidente ang kalapad sa kadaot nga nahatag si LPA ug Shoreline sa Northern Samar ug ang angayan nilang himuon. Gahapon himo sa aerial ug ground ocular inspection sa Northern Samar Governor aron may baw-an ang kalapad sa danyo sa nitabong grabing baha. Usa sa nakita nga doon na pay mga lugar nga gibahaan ug mga dan nga lisod pang maagian tungod sa baha ug landslide. Padayon ang gihimong rapid damage assessment and needs analysis sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa labing ulahi nga talaan sa Office of the Civil Defense sa Eastern Visayas, 137 ka lungsod ug syudad ang apektado sa pagbaha sa halos walay hunong nga pag-uwan sa mga nangaging adlaw. Moabot sa 303 ka mga barangays nga gibahaan sa Northern Samar, 34 ka mga barangay sa Eastern Samar ug 32 sa Western Samar. Mato ni share sizes ang tigpamaba sa OCD-8 nga 14 pa sa mga barangay sa Catarman ang pabiling gibaha, diin uban niini tagahawak pa ang baha. Aduna sa mga lugar sa Katubig, San Roque ug Lawang sa lalawigan sa Northern Samar gibahaan pa usab. Tungod niini gideklarar nga ubos sa state of calamity ang tibok probinsya sa Northern Samar. Sa Eastern Samar, matod sa OCD-8, nakadeklarar na ang mga lungsod sa Hipapad ug Maslog pagpaubos sa ilang mga lugar sa state of calamity tungod sa grabing baha nga nasinati niadtong Martes. 11 ka pagdahili sa yuta natala sa Eastern Visayas, 7 sa Northern Samar, 2 sa Western Samar, 1 sa Eastern Samar ug 1 sa Babatngon, Leyte. Moabot sa 96,920 ka pamilya ang apektado, kun 407,976 ka mga individual. Tungod sa baha ug nakasinati pa og panag sa mga pag-ulan padayon nga naka-red alert status ang OCD-8. Dugang sa OCD-8 nga nipaybaw na ang Department of Agriculture sa rehiyon nga grabing apektado sa bahang aspetong agrikultura sa Samar Island. Inisyal nga nakatala sila og danyos nga 47,304,950 pesos sa 1,941 ektaryang umahan nga apektado sa mga pagbaha. 1,877 ka mga mag-uumang apektado ug 2,604 nga mga hayupan ang napiktuhan usab. Ubani Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.